Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyang talan ng mga suking tigpaminawon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Joms. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tuwan tatampo nagdasingan ka. Jones. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano kung magod kung dili ka makahuman? Gamay na malay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo paskwila sa mong uyab? O bay, No. Ano yung mama masugod ka? Ngawa mo gani na mauyon nas ila ni mama ni mo? hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw na ako na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matol pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nagkahuman? Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahag. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good? Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy? Lupig pa man ni mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasagdi lang gud ko, ma. Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba ni gasto para sa iyang pag-eskwela? Ma. Sultihi ko. Oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman intahon ka, uy? Gihimo ka lang ang gatasan na ng bayhana? Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako nang pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Joms. Ikaw na'y bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako la'y pangutan-o nimo, wag yung kung makauyan ana nga ikaw mo'y ni pa-eskwela ng uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok tahi? Ay, murag ugma. Makuha na tan ako. Oh, mahinon, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud.
Aw, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit? Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kaya tungod kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Pero nagkulaw na ah. Joms, thank you gid kaayo ha. Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Nung saan man ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo ba ka? Gamay na lang, bay. Mahuman na eh. Nalipong man ko. Ha? Uy, tarong uy, okay ka? Puro kang naluspad, bay. Bay. Okay na ko, bay. Ah, uy, bay Jones! Bay! Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtaong ka eh. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Nabaw na ka. Doon na ba ko'y kipa-eskwela? Bay Jones. Babe, mananghidon ko ba? Inig-ugma, doon namin buhaton nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Oh, mawa, babe. Oh, sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko ha. Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa man si Ila? Sugal lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi siya nitawag. Hatagi ko oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. Unattended or out of coverage area. Please try your call. Nagsabot mi nga mulakaw karon pero hangtod karon. Hindi maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa man siya? At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot na may nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off may ang cellphone? Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa sun. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon.
Mapapaghihapon siya. Dong, di ba rog na mangkot ka? Asa naman ka? Mapaulin lang ko, tita. Palihog na lang niya kung ingon niya nga dinhi ko gikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Oh, Joms? maayo kay na ulit na ka. Oh. Mag-istorya tas gawas. So may nagtabo ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot ta nga magkita ta? Oh. Joms, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Sa? Makigbuwag ka na ko? Huh, human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa kong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Nasa ko akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pangbuhaton sa kong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo nun akong piniriso. Feeling na ko, wako'y katungod mulaag kung ako lang. Ila, Mom, please. Pasagdion na ko. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan ako nabuhat niya. Yan ako gibuhagan. Oh, basin tinuod sa jud nga muro na siya natuok sa imong dinadaan, bay. Nagribuko ko na sa dapit ako nagkasa. Uman ako siya bawali sa tanan. Oh, magmonitor ko niya kada oras. Pero wala pala magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay, Nganong niya ka? niya ako tungod kay gusto na ko niya tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Sa imposible. Ano man? Mahal pa man nato ang usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Sa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Sa? Asaylo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Gano man ila? Gano man? Antog rami kalit karag kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod. Gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhat. Grabe ka. Grabe ka. Huwag kay konsensya. Jom, sorry.
Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay. Nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN.